guys. Welcome sa Muang Kuan guys, sa Muang Resort. What's up, it's your boy Tiu Tiu. Pero guys, dong nang hipos na may mga biyahe na may padong sa Tandag. Mga 8 hours ang biyahe guys. Refresh. 8 hours daw sila matulog guys. Oh no! Magkapi ka rin. Ikaw ba mag-drive, magkapi ka? Ana naman siya mag-drive. Uy, ang China, mingawan mo. Love you. Kiss. Guys, pangawan mo ni China, guys. Mili na siya dito sa bukid nun. Ito sa guys. Tapos na sa damasa, guys. Ako rin mag-drive. 8 hours. Sure. Dahil na imitingo guys, kinangatugan sila mama guys. Kaya alas 12 naman. Bye-bye, Gina. Bye-bye. Guys, namin karon sa sakyanan kay nagsugod na may biyahe. And time starts now. 8 hours na biyahe. Time check. 8 hours na tulog po. Sakto ka 8 hours na tulog. Sakto. Ha? 8 hours na tulog pa tayo. Time check. Kung sa oras. Time check. 12:26. Naratong driver oh. Kay mga dumi ila dokir. Mga ila miskla ato sa kwan sa Tandag. Kanang doctor guys. Taga-kuan na siya. Taga-Bank Smile Doctor Dental Clinic. Sila ang dahilan sa ninot kinamo mga smile. Antik man. Puti pa mga polo ninyo. Gulat ka no. Gulat ka no. Gulatin mo sila magpa-veneers ka. Pabinay sa dahin na tila dokir. Sa Bank Smile Doctor Dental Clinic. Yeah, grabe pa mga butan pa na sila guys. Mga to silang resort. Sa noon na resort ay. Chat pa si Miss Kla na makiligo na siya sa pool, sa balay. Naman kay ko, wow, nagsalita ang paligo ako sa inyong kuan be. Ay siya sa Naol daw, sa Naol na pool. Sa Naol na resort. May mag-event sa Claver. See you later. See you later. Guys, kay namalit mamigikan dito sa 24/7 24 hours nga kanang ay nakita na Hindi kami naman sa 24 hours guys. Unya, may gani kinihunong mi dire kay nakalimtan man din ako kung bago, di ba? Oh no. Bright kayo no. May gani na mo driver. Bright kayo no. Tanaw gikalimtan na ako kung bag dito may gani kay dool pa mi cue kayo driver. Ay ko. Dudo kay may gani siya. Uy, basig na may ganahan paliton niya pag ko. Oh, pitaka. Asa mo pitaka? Ano yung balit? Lagi, napa man sa kuan guys, napa sa balay nila guys, may dool pa mi kayo. So saon na lang. Tayo mi sa kayo pag humana mo palit kay niabot na sa Jerome. Ha? O baga na sa Jerome na human jud. Grabe, amazing kayo ang driver. Amazing kayo ang panahon guys. Ano man akong buhok eh. Ano yung buhok eh? Akong giputlan. Ano man akong buhok eh. Mura mushroom. Lagi mo mushroom. Rocky Rocky, bawion sa now. No. See you later, brother. Morning guys, as 8:30 na, 30 minutes na lang at dadating na kami sa Tandag City. And si Jimboy na yung nag-drive kasi natututo. And sila Snake, Japet, Dansoy, at Tony, U and Z. Parang dumating na sila kaninang alas 7 sa Surigao City na pier. Tapos kinuha sila doon nila Doc. First time ko makapunta dito guys. Gusto namin pumunta ng Siargao kaso kulang ng time kasi may appointment pa si Dansoy kaya next time na lang, 'di ba? Marami pa namang time next time. Grabe ilang oras na yung biyahe natin. Simula alauna, no? Tapos darating kami doon mga alas 9. So 8 hours yung biyahe. Grabe.
Nag-drive ako ng 8 hours. Sa damgo ko. Sarap nga ng tulog mo sa likod eh. Sabi ni Roy, ilang, ano? Oh. Ay, salamat ni abot na jud mi guys diri sa Tandag City. Nami diri karon sa Boulevard guys. Muna siya. Boulevard. Boulevard. Kaplaro ng duka dubalin nga yelo. Gani, dapat dili naman to. Good morning, Tandag. Asa may flag? Ani miss, wala may kitag flag diri. Ay, dara to ah. Hawan. Ito, yellow nga flag. Hi, morning Tandag. Ato daw guys, oh, katong na ay yellow nga flag kana. Dira daw mi. Nana sila Dok guys, oh. Dok. Tantala. Morning Dok. Morning Dok. Morning Dok. Dok. Mong lapok nga kuan do. Go, kiray. Asa man si An? Dok, morning Dok. Dili kami. Hi miss. Asa Japet ka mo rin tulo? Kami na miss. Morning miss. Fresh kayo miss oy. Mo na yellow nga kwan miss. Mo na inyong kwan miss. Oh, lahi na jud kayo. Guys, tama ang resort ni miss. Oh. Maikog ta sa swimming Grabe, pool. oh. Maikog ta sa swimming pool. Eh, sana all guys, inato ang resort guys no. No? Asa man, mga pisata? This morning. Namin tayo sa cafe. Miss, okay na maka-disturbo mi sa inyong inyong schedule nga laag karon. Kaya ba mo wait samok-samok ra jud mi diri jud. Wala mo ka sure. Mo na walay kuan miss. Walay balay-balay miss na pa gihimo pa di ay. Mo di. Wow, sana all kayo resort miss oy. O sige nga nani nga resort inato resort miss. Papa. Ay sir. Wow. Lalas yung dagat miss no. Unsa na siya miss bungtod? Hala na trap dira ba? Mga May isda. ko ano? May Saan na siya mga fit for nga sa resort miss. Payag. Payag Resort? Payag Resort sa Tandag. Chuya kayo. Napaisla dito guys oh. Pagto sa floating Sa? Nakapangutanan ako daan kung hang si Armatic na. Nga naman. First priority. Kalibahom day ka? Ako ka. Kalibahom day ka boy? Gitabangan di ka kay Boko nga kasi aron na ka. Pero ako po. Guys, naanad ba guminigin boy gud na every buntag kay. Magbawas juta na. Bawas juga ng timbang. Magbawas ang timbang. Kaya para Dahil mga 1 kilo yan. okay, mag-diet naman. Diet. Ano man apil naman na sa diet. jud. Apel naman na siya. Di araman tama ko ang timbang. Oo. Ato Kupra. Pag umani man ako. Oh no, ano? Nadaan no? Wow. Work. Mapulihan dayon na itong mga itong bawas niya. Murag ba? Madungagan panood. Di na tami ato. Guys, hello. Hello, what are you doing? No, we're just playing. We're just playing. What's your name? What's your name? Is? Huh? Huh? Nice. Guys, success. Paningot gugut. Ang abot na jud sila guys. Welcome sa Muang kuan guys, sa Muang Resort. Welcome sa Muang Resort. Welcome sa Muang Resort. Hey guys. Klaro kayo ka nalipong. Ha? Hi, Goy! Sa pag-ipon mo. Hi, Goy! What's up, Goy? Narag naking budol sa mga ito yun. Pinakaharo sa botok. Si Tito ni. Wala sakit sa panghihirap. Sakit yapon. Nayo naman Pero, ako yung mura magwala nagtrabaho eh. Mura magnaitog. suka ko sa barko dai bro. Labo pa yung hubog na ako. Nga naman, lipong ka. Grabe ako. Oh. Grabe at hi to Jones. Wala mo ka-chat eh. Nangalipong wala ka nalipong goy. Lipong-lipong gamay. Ha? Secret 8 hours. 8
hours. Oh. Grabe na yuwa kayo. Ikaw, imo ha? Okay ra mo, unsa may mo biyahe? Layo sa uy. Unsa man imong gibati? Okay na ka? Kanang giduka ko dati. Di imuhang kawan, imuhang UTI, okay na ka? Nayo naman ako yun pero sakit lang ipangihit yung nga. Ha? Bisa sa ko utong kay kanang Wala mo agas? di kanang hini kay akong ihi nabago man kay kanang murag bitag na bitag nasuksok sa ilalo mga sakit na magkirap. Hala, bato jud na. Magkirap sa. Pero gigita ka tambal pampahilis. Oh, gitagaan mo ko pero sige pa kay pag inom na po. Inom na jud gihapon, ayun, inom na gihapon basta. Inom tubig sad o